Mga idol, pauli nami gikan mi sa Purok Buahan. Nagpa-signal lagi mi sa kuan sa among cellphone kay wa say signal dito sa balay. Nya pa daw nami pauli. Lakaw nami nya grabing kuno sa nga ni mga pato nasa basakan. Grabing pato, tighanang pato nasa basakan. Hanggang pato din basakan. Ito na. Ginahin na naglakaw. Mo ni diri ang lugar diri sa Purok Buahan. Gahapon piting kusuga sa uwan. O karon natubig-tubigan na ang ilang basakan. Na siguro murag tamnan na nila og mga similya. Basakan. Ang diri sa atbang wala pa man ni daruha. Sa babaw kalubian po ninyo sa babaw. Taas pa dako kaning basakan diri. Tindak kuas basakan. Dara sila. Kuna das minda na. Naghay-hayag lang sa mi padumi sa kuan, Happy Valley. Sa balay na mo. Sirit na nga balabal. Unsa ni diri day? Ligidan? Mo ni ligidan? Agi sa ligidan. Unsa man na day? Nip. Hanga ay. Hala ta na. Daplin. Daplin be. Di kami nag-agi diri sa ligidan. Unya palapos mi sa baryo. Dagas motor. May traffic diri god, wa magoy. Tinghawan na. Awan gyud tong karsada nga ri. Presko kayo ang atuang hanggap sa hangin. Kita niyo diri sa akong video mga idol. Nasa ubos. Ano gani yan? Tagok. Ay, ulining. Kapitang. Kaplen. Kakaway-kaway pa. Kakaway-kaway. Abot kinsa to? Ay, kaway. Ay, followers tayo. Siguro ako to mga idol. Usa to sa akong mga followers. Ay, mo ito nga. Kapapon. Asa man? Ay, kapuliro ta. Siguro. Ano dahil lang ingon? Dabong ka. Sige mo tugkuan ako. Wala, makaon. Makaon na pag imo ko anon. Ay, nakapoy na. Napatay puso. Kani nga punuan mga idol kini mo ni siya marang. Puso sa mardib. Nya dili pa man runting bunga sa dili pa rong season sa marang. Dili pa rong season sa marang kay kuan ba man. Wala pa. Bunga siya pero gagmay pa. Pag iyan ang uso. Ari na sa mga Oktubre mo iting harvest sa marang. Oktubre, September, ana. Nay akong palingling mga idol. Day, kay das kandila, day. Ya, moagi mi diri sa baryo diri sa simbahan kay sukat sa pag-abot mo wala gyud mi ka simba mo sa siguro busy lang ba. Wami ka panagkot atong pista. Muna karon padumi ngadto sa baryo. Managkot na gimi siguro kay ay among giyari diri.
pagpamista yun. Tapos Minda, tapos Luyo. Hinay ka mulakaw. Butas. Hutas ko no. Oo. Hutas ko no. Na meron ikaw ginununan. Magnuunan ta. Kami ko no isudan doon gabi og inuunan ng isda. Mga idol. Kami ra jud nga ri. Makita ni sa Luyo. Wag yung tao. Na mga gidiri motor, pero maura. Ika na dito sa Pikas Barangay. Mingaw kayo diri. Nindot kayo diri bakasyonan. Diri sa lugar sa akong asawa si Minda. Oh, bagulbol pa ang idol oh. Nada si Bayot. Akong paring-ring. Ibalik na lang kay akong gibiyaan. Wiw. Ya akong didib. Ayoko biyan. Akong didib. Hindi na. Woohoo. Bayot. Ala. Kuya oy. Sige. Muna hike-hike lamin ning Dili. hike-hike lamin dito. Way e-bike nga rin. Way e-bike. Dik na dira day. Kung sabi na isda be. Snack. Sige rin, hikig-vlog tayo. Ako po Ala, vlog. sige. Muna na. Hello. So today, mag-go-home na ta. Ay, dili pala ay. Mo simba. Ay, dili day. Managkot day ay. Ay, tungas na. Asang kandol? Here, my loyo-loyo. Say hi to our vlog. Idol! Ya, hike-hike ni mga idol. Sabi diri, padumi sa barangay Matikdom. Matikdom na ni. Dugay kami nagpuyo na nga ni guys. Wa japon ko ditambok. Kutas. Look a view. Tanawang view guys. It's so pretty. Eh para ang tubig mo agas sira diri. Diba? Bayot! Oh. Way taw-taw guys. Kamera. Ngadto Cebu. Saba kayo. Bugti rin ako. Oh. Sorry nga to, Pong. Nigo ni Papa guys. Ayun na kana lang. Oh, it's so really pretty. Nalagi ungo sa kong luyo. Dara! Karo nga dai. So guys, oh, nindutag view. Uy! Dara. Nagbagtas mi guys, layo tayo. Lo, awa. Oh. Amerikano. Ang nasudlag espiritu gahapon. Naayo na. Karon pabuyag na po do. Pabuyag sige. Sakit-sakit biya. Guba-guba biya tong naong nimo. Story time ta guys. Ang inyong mga ka-idol na sudlag espiritu guys gahapon. Gitambal, guba-gubang naong. Tagamoy. Ala. Gisundan tag kandi. Ko taglain na kasi mo. Uy ma, naka-block lagi mong tulo. Hiro mo no, oy, di kading. Nay kanding guys, nagsunod sa amo ah. Ay! Mong mag-pray jud mo guys ha.
Ay tanawa akong papa, sudlag spirito. Sa una ra no. Dakbayan siya lalaki. Hello. Durian? Loo na oh. Tatay mo. It's so pretty. Unsa na? Hello. Ipilit nag-choose glue pa. Lagi. Let's Ako go. na sa bulsa kay kalang-lang na ba ni? Sa kabayots. Adib. Dib. Daplin, ay. Ma-side view zip ka. Daplin. Kami rita dari. Ay di day. Kami guys, gani harami na mo ah. Look. The view look like so pretty. Pa English biyang bayhana ha. La, sisiu. Ay di day, manok day. Chicken. Ah? Ang idol na sudlag espirito. Grabe niya akong kumagaman eh. Lami diri ikapuyo guys. Lo, awa. Hello baby. Hello. Ay, tama. Mga cute guys. Tignan nyo. Awa guys, oh, kami rin tao diri. Idol, hike lami. At na mi uli sa Happy Valley nya mo agi mi diri sa Simbahan. baryo mo dagkot mi sa simbahan. Oh, sini ka Karon guys, ay diday sa una guys, isig panungog na ako. Karon ako na pinanungog niya. Look guys, oh. Flower. Basi bitin ba? Impas jud ko. Di pong kunyos si verse. Mga kahoy, oh. What if na nagpuyo dira bitin? Awate, Ate Marigold, awa. Ah, kakao. Mainggit kayo. Mainggit kuno kayo. Ate, na ingon si Epling o mainggit kuno kayo. Bantay kang ate ni mo. Oh, yari kakao. Oh. Oh, kakao. Nganap na mo. Sino upang ni? Loy! Ang simbahan. Ato sa kuan, buwahan. Hello, cute. Hello. Cute yung Managkot sa guys. mi diri. Hello. Sa man ka solo ra magadiha. Itong dingi ang cute. Dali. Papaya. So ka ang kuling. Sila ang guys. Di Oh. ba nakaabo? Ilang balay guys. Oh. It's so rich. Very, very rich. Kaning dagkutanan, Loy. Yadi. Ngari daw ma. Aray. Maya dyan ang prinsesa. Ay ablis. Wala dia video din. Han sa mo dagkot. Mga idol, di kami sa simbahan karon kay wala ni kasimba sa pagpista. Nya mao ni ang simbahan di sa baryo sa barangay Matigdom. Happy Pista, Senyor San Isidro, Labrador, Matigdom Chapel. Nya may tao sa diri sa sulod pero walay misa. Mo ni ato ang barangay Matigdom diri, mo ni ang baryo.
Ini ang baryo diri sa sentro. Anak ko nga po yung huli ng hapon. Ini sila tulo, Belen. Dili, wala sa labot ini kay dito ini anak. Anak sa sikit. Mo ni ang mga dia sa simbahan. Yami. Mo ni si ay ami kuan ni nung Yaw nan haya ni nung dito. Taon sa. diri sa baryo among mga lumon. Wala. Mo ni atong Santos diri. Dalikat yun nga rin para managkot og siguro. Kana Unya kay akong ikuan diri. Asa mo ubang kandila day? Pilag mo kandila day? Hindi ko po. Tulo ra day. Diyan na Kalikot nagkot ko na. lapilon kol. Ayaw na ho. Kana ra tulo. Diyan namin nga rin sa simbahan, naniguro gini og pagpanagkot diri sa simbahan diri sa barangay Matikdom. Kay kinilaging busy lagi pirmi. Di na ka kuan diri sa pagsimba. Na uli ay namin puhon. So simbahan na nga nagkot na lang ni diri sa Senior San Isidro Labrador. At least nga siguro yun yun adlaw sa panagkot. Mo na yung palibot diri. Mingaw-mingaw rong adlaw ya diri sa simbahan. Mingaw sa atong kung anong diri dili pa ingon simba. Diya say nag tapok diri mga batanon. Mao ni ato ang dibuto diri sa Senior San Isidro. Mao ni
himaya gabi hatag sa Diyos kaningon inigugwal mo sa yuta asa simot mo di alaya di sa Mao ni ang baryo. hatag sa Diyos kaningon Barangay Matikdum. ang langit Barangay Matikdum, Berting. sa kainit nga sanggusog na lungkot Nagduwa sa basket. Si Dibdib ug si April. Manamog panag Mas bayo taga dito. Palingling. Akong Dibdib. Sa ako naglagan ako mga anak. Pero sa magkabuli. Awas. Kaluyan tas Ginoo nga gantag may panglawas, gantag grasya. Kita ay grasya makakaon. Sa katulog ba iskadlaw, sa iskadlaw makatulog. Dadong Ah, anak ni Merlo. mao gyud ang ami. Kaya mo ako matutong sugba. Madayo pa no. Bantay pan mingawon kami. Sa dili lagi ko na. Okay, ang sa Kay kada ko ay manguli sige kita. kada pista. Trabaho sa ako mga anak tanan. Trabaho sa kanang Hindi da sa kanduha mo yung mga. Kung magkatrabaho na pagkaginawa ay sa Ha? kapatid. Ulit siguro naman ta. Nangalina kami na. Naning na ako ganing di mo dit ako tinatawag pikas ta kan. Lang ayo kay magkuan sa ako. Ginin Cesar Ahos. O si ko ang lagi law. Yan to Ano? Ikaw ini sino pa ini si Buntoy. Toy, ikaw ini toy. Sa ini sa andi nakita mo kakilala. Kuno i-sure kay Sila yaon. i-sure na ko. Sa muli na kami ante, na ko muli na ay. Ikaw isa. Ante kamahal. Ako lagi kung ano makauling ay suman kandong kay ay man ako ipente may ako. Ako lagi padatan ang mga nila. Kami sila mga ini kahimtan kami bisuli gid ganto kay puros pinalit sa kay Ako lagi na. Sus, grabe ito itong guy. Ano ka ba? tanan palito ni ko. Uy, sa mo pwede din naman sa Para may kuy ko ayo na mag-abay gasto di mo. Basta dili sa gid basta kay makainom dali mo sa gapo. Mao ni ang balay ni Upang Baliw dengan kay magkapahay ng tangad dili sa babaw. Ay, tangad isa kalusa. Jeez. Hay na kani si Upang wa sa. Kung kuwan ka, kalamig na kung tanan. Galing kay. sus kamu kani. Nangadi na kami na para makasulod na isa kamo. Isa ka mga kanini. Dito sa ubos, kay kapasignal kami. Sa ilan eh. Ay nasa ni isam to.
babay-babay na sa ko. Kisam to? Ay, musaka na ita sa imong rest house. May gisauna na to. Ano mo ito? Bakit kami mga Nakasaka na gumi diri sa balay ni Opang. Nakabalik na kami sa palasyo. Mura sa farm oh. Ikaw na ba ka sa salon? Ah. Ano yung mga bata? Trabaho? Duha? Nay, samo. Kay bata. Choy. Nindot mo ero ni Opang. Choy, samok choy, ha? Pagka nindot sa imong pwesto diri. Pang. Hay mga bata. Oo, pasok lang kung makita. Day, asa mga bata day? Oo, ano ito na muna. Pastilan. Dali na, Are. Oh. Wako, bali mo ba, Loy? First time namin ni pag sakala ni Upang. Ay, mura sa dinig ko ano, hasinda oh. Wako, sabay. Sinda ko taon. Oo. Damo sabay solar mo. Nindot yung balay ni Upang oh. Balik. Ayaw, Grabe. Nice. Kaday Mo dyan mo ni guwami maka kagiron diri sa mungay kay gikan sa buwahan. Di mi makasudi ng balay ni Upang. wa sila yung ito yung kuante, kok na sa gayon. Nakatong ka sa iton. Sige, sakitan inom ng coke sa iya, diabetic na kita ini. Maog yun. Wa pa galing mo plaster na ko, bahay gani. Sakto na sa Ay, uno say pa yung nindutan ani. Wari ba yung president? Inigid siya way kwarto. Kuan na, gama na ka ng kwarto nga, gibuslutan ako ini, bintana sa ini. Unsa man diri? Lain sa babae na way kwarto. Kwarto po ni. Kay privacy. Hindi Dali mo na ra. mga anak ano termi. Tala may atop. Oh. Ha, sabi sila magkakuan pero Hinahinay lang gud. Anton mahuman naman gid ni. mo laki. Oo, itong pulis, yun na. Taganin na niya asawa. Taga-tago. Ato sa tago. Oo. Nan imo isa. Anduhan ako ito sa Manila. Accountant o business yan. Mga idol, niabot na ang asawa ni Upang. Tambay mi kadi mapapagabot sa iya asawa. Ayaw na ba mong kuan, Pang? Misis mo. Di ulit. Madayaw sa kagi, uli ka. Kaya oo. Bless ka mo. Oy, bless. Mga bata ni nako day. Kuan nanguli ng uban. Nanguli na gagapon. Ang mga bata ganina po yun abot. Buntag. Nagbulahi pa sila. Kami may ulahi. Una sa uli kaya may trabaho sa. Busy sa kami nga to. Kuha po pagkalay. Okay Roy, basta na at least. Ay. Pulis David Kari. Pagpista? Oo, kaya duha ko sa makuli yung sa Manila, ang duha. Autos Manila di ay. Oo, duha. Ba siguro kalugar. Kalugar ba? Sa trabaho ulit. Pasigwa sila okay pagliba o sumunod na gan. Tumapin ka doon na bata. Wala ko ikapin. Isa katuig. Ari sabi, dai teng. Ari sabi. Dala lagi na sa.
Si Chuchu. May bisita niya. May tao Guys, lang. nakaw ng ko. Maog yun. Niya mo ido kinamangudana gamit eh. Lamat kinamangudana mo na ido ini. Ang gani. Kinamangudan gan na anak. Ano na na. Pang, kaya agol pa na mo sinini nga rin. Lugar loy Kay wapay kaplite atong no. To pagato na mo kuan. Diri ka. Anhet. Ay, Muuban galing ni ito ya ay. Hala. Salamat Pang. Ano tong kaway-kaway sa? Ambot lang. Siguro ako mga idol.